Mimi! Kaon mo dek mayo aron mabusog mo. Kay walay uwan. Naghimo mga kaibigan og butanganan sa lawg sa kanding para nga dili mga hulog. Kay sus dili sayon panguha og lawg sa kanding nga mga hulog lang, ini kahulog dili na ra bagid nila kaunon. Muna nga nagpahimo ko. Igagaw ko niyang naghimo mga kaibigan. Kay sayang kayo, labi na ng gagmay nga mga laog, mga hug, oy, di na nila kaunon. Sayang kayo. Kamo, og namoy kanding, ganahan mo, magpahimo lang pod.